Mao ni akong lola. Di na ako nito. Ya, kumusta naman, la? Ha? Kumusta naman? Mura gyapon. Akong gidad-ag diaper si lola kay mao ra man niyang kalipay kay kuan kaning Pero may sige lagi basa. siya kabasa niya. Ay, uno ni. Naglawan Sa ako. kuan mga Oo, 3 man, hindi 2 na. hours kapin among biyahe. Mao ra ni akong gianhi akong lola. Tinoo ko. Panggaan ninyo yung mga lola kay dili pud ta matawo og walay atong apuhan mintras buhi pa. Si. Kuan. Ya, kumusta naman ka? La, Ah, wala po. Sige, pag-ihi. sige paghihi gyapon. Ah, Diyos, no. Pila nag-edad nimo karon, la? 90. 90 na. Ah, Mao nay mama sa akong amahan, ah, ah, si Lola Sipa. ah, eh, amahan. Dili na nakakita sa kuwala, di na nakakita. Dili na. Kay kuan lamang inin naka kuan pa ko nandito ng Diyos ni kuan makakuan may kan inin rot de sa Sa Manila oh. o sa di man ko. Pero di pag makaansyos ka karon, makita pa ka. Oh. Mao, Oh. makaansyos ka, makita pa ka. Oh, pampa. Tagpila man ang antsohos? Tagpila ang antsohos karon, te? Di ako makakuang kay sukdan pa man tong siya. Nya dadon pa ni dito sa kuan si Lola Isa. sa Butuan, ay Butuan sa City. Oo. Dili, daw sa clubber. Ah, sa Kraber. Ah, sa Kraber. Pasok der daw ni Papa, te. Ah. Oo nya og kuan tingnan nga basing sunod kuan makabalik ko diri ah. Ako ray bayad. Ah. Kaya na lamang makita pa ni Sula. Karos aman tayo yung birthday nila, mag-21 na nakakarong sunod tuig. Dili, oh, dili pa man rota mo. Oo, mo 90 pa. Ah, mo 90 pa ah. Kay 1934 man siya. Oo. Kuan binta. Mao na yung pinakapinangga na kong lula kani og sa klaro nga istorya sa una sa bata pa mi. Moadto ni sa balay, sila duha ni Lolo, anghing magdala intaw ni Sulula og kuan kaning sa tala bingka. Ah, Oo. Palitan mi ni Lulag bingka, ay palitan magluto si Lulag bingka. Mo'y mura kadako og ni kuan. Kaning Langganita. langganita. Oo. Ah, langganita. Mo na ipakaon niya sa mua, iyang pasalubong sa mua, moadto siya kampayon. Pasagan ka sa. Nya karon magdala pa kag sarok. Oo, sa sarok. Sarok. Mga to sa payon. Oo, kanto sa ina ni Manaterna, manokyo mo na kuan. Nen. Ano pa to nga yan? Ang akong lula, ang kalipay ra gyud niya. Madadaan siya og Pampers. Mao ra gyud nay kalipay sa akong kuan. Sa akong apuhan. Mo na advice na ko sa inyo ha. Ah, panggaon ninyo ang inyong apuhan mintras buhi pa kay kani sila Si, pila na lang si katuig kuan. magkuan sa kalibutan. Si, So dili man ta mataw og wala atong mga apuhan, wala atong ginikanan mintras buhi pa ang atong apuhan ginikanan atong panggaon. Ipakita na to sa ilaha og mawala sila sa kalibutan nga naay pagmahal sa usa ka apo nga atong balik-balikon. Sa klaro nga istorya, sige kog balik ni Lula, dili lang nako masapon akong amahan kay kuan naman nagtrabaho man munang ako lulan lang akong dadaan og mga Pampers. Ah, Kani dili na jud ka mabasaan nila. oo. Ha? Di na. Okay. Ito na. Uno, ini. Sa kuan dili na pud ni kalakaw si Lula nya, dili na makakita pa man daw ni upod og Oo. makakuwagan tiyos, pero si Lula dugay na pangapila na kakatuig nga di na kay kalakaw la. Dagan nag mga Pila ko daw pagkatong ko pa dito. 8 years no. Mga anak. 8 years na. Oh, mga 8 years dili na kalakaw si Lola nya diri ra ni siya. Maglubog ra si Lola ang ingkod. Mao ra jud iyang kuan. Nya ang iyahang kanon permanente ganahan ni si Lola og duma-duma na karon. Ah. Kamote, Ah, kami din. saging. Mao na ni kanahan sa akong apuhan. Sa ay magkuhan si ito narot ng daon saging di doon. Repita. Amoy amo ko ni daday. Amoy amo. Inin kuan Pilitan. 12:00. Oh. Alas 6. Alas 6. Yung tagkaloy-an pa kas Ginoo lang nga tas-an pa imong kinabuhi la kay para makasuporta pa ko sa imuha. Oh. Baya. Kani magkuan ka ni. Magtimpla ka, Unsa man eh? gatas na. Muna ka. Oh, timplahon na nimo. Unya magkabuntag. Buntag inom ka gatas, gabi inom ka. Ha? Mm. Eh para malagsik-lagsik pa. May lagi. Ko ang palamaan eh. Wala na jud kay buhok la. Ano? Ano? Gamay ra ka. Gamay na lang. Mura na ka og kuan kaning Amerikana. Ano? Amerikana na yun. Amerikana na slula. Ingon ani mga buhok sa Amerikana la og kuan kanang uban sa gawas ba. Ingon ani. Ano yun ito nakaw? Oh. Ha? Ano yun ito nakaw? Ah, ayaw na mi kuan paniud tula. Busog ko perminti. Ha? Mabusog na ko og makaanhi ko nimo. Og sa kaon na istoryahan, busog na ko basta makita ko nimo, makabisita ko nimo. No. Len! Amok nin. Len! Dari si Dali, Ikuan. dali. Dali, dali, kuya. Dari si Kuya. Dali. Dari. Picture. Ali, kuya, ali. Ito kuya, ipay mo. Ali, kuya. Si Kuya. Kani ako aning manghod Oo. si Bibi. Nanghod din mo. Manghod sa kuan kay si Papa nagminyo na maglain mo ni anak ni Papa nya mo ni among step sister si Bibi. Haman si Papa Adto na pakiso. adto sa tanom. Oo, tanong. Nagkaon na ka? Unsa may sudan? Ha? Ha, unsa sudan nimo? Ha? Kuan. Damos? Dili. Damo si Ibis. Ginamos gulay. Gulay, damos. Ay, gamo. Damo sa ito kay Go. Dili kun ano bata. So, salamat jud kayo sa inyo mga ma'am sir no. Ah, diri ra ko taman.